Ang pag-anhi ni Hesus sa kalibutan ng igsuon mao ang pagluwas sa katawhan aron ta maluwas. Nya mituyo gid siya himo o grupo nga giunahan sa mga 12 ka apostoles. Sa ato pa kining 12 ka apostoles nga apil ni si Nathanael usa ni ka grupo sa kaluwasan. Nya kining maong grupo sa kaluwasan, midako ni siya, nahimo siyang simbahan. Ang simbahan, kining ato rong simbahan, apil na ni dinhi sa, kani dinhi ba? Sa atong kuan, atong, sana, dinhi sa ato bang parokya. Usa ni siya ka simbahan sa kaluwasan. Tuo mo dili. May klaro inyong tubag. Ato o yun. So karon nga ni ana mo din maluwas na mo. Ha? Maluwas na mo nga ni amron din why siguro eh. Karon giunsa man sa atong kuan, sa atong simbahan, pagpakita nga nahimong instrumentos kaluwasan, ang tanan nga moaktibo dinhi sa simbahan, hatagan nato og saman kahigayunan aron masuod ngadto sa Ginoo. Masuod ba sa Ginoo? Nya karon kamo nanimba mo dinhi, nasuod na mo sa Ginoo. Naningkamot. Kanang tubagang naningkamot, wawa gina masuod. Og di ka kasigurong nasuod ka sa Ginoo, wa kay mahimo, di jud ka. Mao na si kuan, si Nathanael ug ang 12 ka apostoles, gawas lang ni Judas, nakigsuod sa Ginoo. Pasabot ang tanan nilang gibuhat matag adlaw gikan sa pagsugod nilang sunod sa Ginoo, gikonektar nila ngadto ni Kristo. Kana bang makakita tag connection sa atong kinabuhi ngadto ni Kristo? Kay kasagaran ko nato usahay ug dili man kanunay, nagsimba ta ang ato ra gyud hunahuna nga kita naaragid nato ang connection. Pero ang mga apostoles tanan nilang gibuhat, tanan gid nilang gibuhat gikas buntag hantod sa gabi, gi-connect nila ni Kristo. Gihimo nilang saman kinabuhi nga kinabuhi ni Kristo. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo? Ang kinabuhi ni Kristo matud pang San Pablo, tulo ra ka kategories ang iyang gihatag. Ang murabag objective niya ba? Ang pagpalambo sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kay mao man ang gikinahanglas kaluwasan nga motuo ta, mulaom ta ug mahigugma ta sa Ginoo ug sa atong isig katawo. So kung kaning inyong pagsimba, kining akong pagmisa, dili ni makapalambo aning tulo, awa ni kapuslanan. Iniguli ninyo sa inyo, kusmod lang yapon mugnaong, magtanaw sa inyong silingan nga sige glibak ninyo, hain naman diha ang paghigugma. Magsige lang yapon kag paningil anang utang sa imong nangutang nimo nga 40 ra ba sang pobriha, naigo ra ba sa COVID, nya imo gyapong paninglon, imo pagyong yaw-yawan, asa naman dihang paglaom? Kakuha mo? Labi nagyog imong butangag interes, asa naman dihang paglaom? Ana. Tutok mamuna ko. Unya ron kung nakigbuwag kas imong bana, tungod lang kay nangabit. Nya magkusmod imong naong tan-aw siyang kabit, hain naman diha ang paghigugma. Nya sige kang simba. Wala na nga hilom na. So kung ato galing ikunik ang atong kaugalingon ngadto ni Kristo, kani gyud ma-promote gini faith, hope and love.
Unya kay ang love your enemies man. Wa gid tay rason nga moingon ta di na ko mahigugma anang tawhana kay gibinuangan ko niya. Unya mosimba ka, moingon ka nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nakaron nganong nakahimo man ani ang mga apostoles. Grabe kayo ang ilang pagtuo. Unsa man nga pagtuo nga makita ug mapuy-an nila ang langit. Unsa man ang langit? Kaning gihisgutan sa unang pagbasa nga naggilak-gilak sa kanindot bag-ong syudad, bag-ong Jerusalem. Unya gikulit pagyud ang ilang mga ngan didto. Kay mo to'y gisulti ni Kristo, di mo ma-excited ana? Oy, ako ma-excited ko nga makapuyog langit. Unya excited ka nga mo puyo og langit, magsige pa kag pangural na imong balay dinhi. Nga kanang imong koral nagpakita man na nga wa kay gugmas imong silingan. Uy, tubag. Ingkaw niya kawato niya pa der, ay basag din nagkawato na dinhi kay di man na mao ang atong objective. Ang atong objective mao man ang langit. Mo to inindot kay puy-an ang langit. Anong wa man mo motingog? Nakakonek ba mo sa inyong faith, hope, and love? Nganong gabutang mo og face mask? Nganong ga-social distancing ta? Nganong dili pasudlon ang mga bata diri sa simbahan karong panahona? Nganong dili paatinon ang mga 65 pataas? Nakakonek ba mo ana sa faith, hope, and love? Og nakakonekta, dili ta mamugos. Di ba? Pero wa ka kakonek, mamugos ka. Muyong ka, di ko, kumsugot. Lisod ikonek no. Gay pangita i-connection. Ang pinakalisod pangita ag connection, ang martyrdom. Ang pagpakamatay para sa Ginoo. Og maoning puwa atong gisulob kay si San Bartolome ug ang iyang mga kuyog sama ni San Pedro Calungsod sama ni San Lorenzo Ruiz nagpakamatay sa ilang pagka-apostol ni Kristo, pagka sumusunod ni Kristo. Ngano man na-connect nila nga ang kamatayon is the best way para mulambo ang faith, hope, and love. Niya ka mo, anda mo magpakamatay o mupatay. Mga naong ninyo, ambot lang. Kamo mga asawa, sigihan mo glibak sa inyong silingan, labi na gyud ang imong ugangan mo ay magsiglibak nimo. Ana, nya imong bana mangabit pagyod, magpakamatay baka dihagpuyo anang balaya. Sige. Makaingon pagyapon ka na till death do us part. Di man mo maningog diya, lain na sa inyong batasan. Namugtutok na ako. Nindot bita kayo, tanawa ha, og makakita kag connection nimo og sa Ginoo sa imong gibuhat karon. Murag malipay kay ka, ma-excited kay kastanan. Mao bita to nga niingon si Nathanael, naa bagoy nindot sa kaning kuan sa Nazaret. Nya kay si Felipe naka-experience naman, naka-connect naman siya ngadto sa Ginoo. Purti man niyang lipaya. Ang iya sang gisulti, come and see. Pasabot, i-connect ng imo rong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Pag-abot itong Nathanael, kaingon mo siya, ikaw ang anak sa Dios. Naka-connect naman, di purting lipaya. Sa pagprimero, mura siya, subutoy nindot, ana pagka-connect na, pagka-nindota di ay. Karon bitang buntag, pagpangadji nako, akong gipananghiran ang mahal nga birhen. Nako mahal nga birhen, wa baka maglagot aning akong gisangyaw karon sa katawhan bahin aning mga slot sa lingkuranan. Ako ra ba ning girelate sa Holy Rosary? Kay na man say ga-suggest nga kana kunong 5 anha kuno na sa 5 decades sa Rosary. O di ako lang sang gisakyan. Unya gibutangan pag yung 500. Nakuha ka masuko na ko ani.
Ibaw mo kung say gisultis mahal nga birhen sa akong kasing-kasing, pero ako ra sa kong tingog akong nabati, pero ako na lang tong ingnon nga mahal nga birhen to, kaya mo ko magunahon na to. Unsay iyang gisulti una, ingon siya, kada slot usa ka bead sa akong rosary. Nya kay 500 slots ba na, pasabot ana 500 Hail Marys sa akong rosary. So naghimo mo og virtual rosary dinhi sa inyong simbahan. 500 Hail Marys. Nya kinsa tong muhatag og usa ka slot ni angkon siyang usa ka bead sa rosary. Nya kay 500 man ni ka slots. How many decades in 500 Hail Marys? Pila man na kadekada? 50 kadekada. Nya kay 5 decades raman ang usa ka mystery of light. 5 decades raman niya. 50 man ni siya. Di na po ka mysteries ang atong napalik-balik og pangadji murag tag kana po nagrosaryo aning 500. Nawa na mo. Pero ang pinakanindot nga giingos mahal nga birhen ingon siya, pero sa naghatag sa slot kay 5,000 man na, equivalent na sa 5,000 Hail Marys sa iyang kinabuhi. Pasabot 5,000 ka grasya ang iyang madawat. Di ba perting nindutan? Oy, pakpakan na to Ginoo. Siya pwede na niyang i-apply bisan unsay iyang pangayoon nga grasya. Grasyas kaayuhan, grasyas kalinaw, grasya sa panag-uli sa kabubuton, bali nag 5,000. Nakuunya kaning ni angkon og napo ka slots insya 50,000 ka grasya. Amo na ako ni angkon lang sa kog napo ka slots. Oh, ni angkon kog napo ka slots. Ako paroy top notcher so far. Namsi ni angkon og 8, na ni angkon og 6. Pero ang nakatouch gyud nako kay ang akong mga kauban din ang atong personnel bas parokya nga nag-agad lang taon sa akong i-share sa kolekta. Naay 4 ka buok nga niangkon og tag 1 slot. Wa mo malipay. Unya ang usa pa gyud nila maoy unang nihatag karon sa iyang pledge. So ang first honor nga nakahatag sa iyang pledge sa 5,000 usa sa akong staff dire, ako wa pa gani ko kahatag, siya nakahatag na. Oh, kanindot ana kamo wa man gay mo slot. Og nakaingon ko, hala Lord, dinduta ning imong explanation no. Ikaw ra gyud makahimo ani og mauna ni ang gitawag og bungas pagtuo. Makahimo sa ni og paglaom nga ang atong mga grasya diay gi-share, giambitan makasulbad sa krisis sa tibuok kalibutan. Og mahimo sa ning act of love kay kada slot na imong giangkon mura kag nagpalingkod og usa ka tawo sa atong parokya panahon sa misa kay average man ta dinhi og 500 seating capacity. So kada nimo slot nagpalingkod kag tawo para sa ato dinhing misa. O di act of love kana bitang palingkoro nimo wa mo kakita tingali si reverend mo inangal sa lingkuranan kay gipalingkod tong tuas gawas. That is an act of love. Kana kung wa siya mag gumbol atong pagkadaha. Basin bag autos iyang kasuko ba? Ang sa mga minister di man sa nimo hatag lingkuranan ako lay hatag ani ba. Pero kung ingon to siya out of love ako ning ihatag, congratulations, pwede na mamatay si rebellion. Okay, karon lang buntana pila ka bukyan gipalingkod. O di ba? Kamu wa gid mo kakuan. Sige na lang manindog na ta.